Kasbahin mga katropa gimando ni US President Donald Trump sa Special Force Commanders nga muhimo na kini og plano aron sulungon ang Greenland kini sumala pa sa usa ka British nga tigbalita. Balik-balik usab nga gipamahayag sa Amerika nga tumong sa ilang lakang nga sayon lamang mapugngan nga mailog sa Russia o China ang teritoryo. Sumala pa sa taho, gisugo ni Trump ang Joint Special Operation Commander kon JSOC nga mamugna og plano alang sa invasion apan gikontra kini sa Joint Chief of Staff tungod sa legal og congressional issues. Og WhatsApp gikondina sa lokal nga lider sa Greenland ang maong plano sa US sanglit gusto ni ining magpabiling Greenlanders. Kontra usab sa Europa ang pamahayag ni Trump og giingong magresulta kini og tensyon sa North Atlantic Treaty Organization kon NATO lakip na sa international security. Express, balita sa buntag. Express, balita sa